mabungahong adlaw mga igsoon. Live ta no? Pasensya na previous days busy kay taon niya. Gipaggaw ko. Actually karon paggaw pa pero akong paningkamutan uban sa grasya sa Ginoo. Good morning Sister Ami Amor Bagares Gabutin. Niaging adlaw sis kay nagsigimig. Nagisgot-isgot lagi mi sa manghod ba. Katulgan bitaw na mo kay mo na og Cagayan o if ever mo suroy. Kay ako sa gingdan nga daghan kay nag-message na ko diha nga kan pastor kanus ka balik diri mao ni niya na basta unya ingon akong manghod nga ang ilaha daw balay dili na wala nay katugan mao tong naghatag siya nako og kuan bitaw naghatag siya nako og nasa gi-refer nako nga tao nga pwede ko matulog katong pulis man ang maguwang sa iyang asawa. Basin punpuhon makalaag mi diha punpuhon. Ambot lagi og madala pa ba basin dili na basin mga sunod nga mga bulan na lang siguro or unsa man klase na pud next week man siguro, no? Okay, so shout out sister. God bless na kasong prayer. So ako sa i-share na itong live atong isgutan karon for this morning. Again, let's talk about God's anointing, ang dihog sa Ginoo. Naging mga simana nagisgot ani nga topic pero karon lahi ni igsoon nga. Anointing about anointing kay importante jud kay ni sa atong Kristohanong kinabuhi kaning power kaning anointing kaning dihog sa Ginoo. Apan ang atong isgutan karon igsoon, unsaon nga mahimo tang anointed and at the same time unsaon pag-maintain sa dihog. Why? Because there are so many anointed preacher, anointed Christians, anointed worship leader, anointed Sunday school teacher, no? Basta dinihugan kay siya sa iyang ministry but today nawala na siya, no? So aside nga magisgot taron og unsay ato ang buhaton para mahimo tang anointed or dihugan ta sa Ginoo, magisgot sad ta og kung makuha na natong anointing from the Lord, how to maintain that anointing. Mao na atong isgutan karon. Kay maor ba gyud ay puhunan nato igsoon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, dihog sa Ginoo gid. Grasya sa Ginoo tanan. So ako sa ni i-share igsoon ang live nato sa kuang personal account. Kamo sa dia I encourage everyone to share our live. Shout out Pastor Ryan Kagalawan. Siguro ning kauban ako dito Cebu. Mukot lagi. Shout out Pisigami, Tanano, Luzon, Visayas, and Mindanao. Especially sa Mindanao, daghan kayo. Pisigami. Magkuan day meron prayer and fasting this karong alas 9, Pisigami, Bohol. Shout out GGL's Air Conditioning, Trading, and Services from Leyte. Again, shout out na ko ang GGL's Air Conditioning, Trading and Services from Isabel Leyte. Greetings from Joel's Noya Miano de Maluna. Ako sa share. Wait sa excuse me. Please share our live and you can mention your friends and loved ones in the comment section. Wait sa share sa mga igsoon.
Shout out 80 plus viewers. Shout out also sa 219 followers of Mabungahong Kristohanon. O sa ato sa mga followers and subscribers sa Mabungahong Kristohanon 2.0. Thank you, no? Salamat. Nagkadaghan dito. Praise the Lord. So, done sharing. Kumusta rin mga igsoon? Dili man ta usahay maka-live, but namo sa akong prayer kanunay na may mga panahon nga dili ko nyo makit-an apan sigurado ko igsoon nga makapasalig ko ninyo nga sa pag-ampo kanunay muna akong gikauban. Praise the Lord. Hallelujah. So done sharing. Kamusta din mga igsoon? Please share our live, and you can also type at followers at highlights at everyone here in the comment section. Daghan naman day kayo ni pasensya na, no? Good morning, Pastor James. Mga pita o pandesal. Yay na rin, pandesal na, brad. Unsa kay lami sa pandesal na, no? Nagkuhan ako, brad, tubig nga init ba? Regards media, brother, ni imong whole family diha, imong duha ka anak ug si Sister Rachel, imuhang kuan binanggang asawa. Tulog pas itske. Hallelujah. So, shout out na ko na mga subscribers, mga new followers. Welcome kayo mo ani nga page. Wala tayo ipataas nga relihiyon. We lift up only the name of Jesus Christ, and of course, ako shout out ang uban tigsen og stars. Thank you kayo, no? Wala man kita nang ngayon, pero salamat kayo, ako nang gi-appreciate. God bless. Shout out akong brad nga long live kay be. May buntag, Brad James, kay Brother Elmer Riquelio Batulanon. Anyway, ako din gi-shout out again ang tanang mga OFW, tanang mga nurses diha, no? In different countries around the world, and then shout out na akong mga seaman. I believe grabe sa di sa lalim yung mga struggle, yung mga battles kay layo mo sa pamilya. Mga seafarer, mga naka-permanent resident diha. Namo sa akong prayer kanunay. I always pray God's favor, no, protection upon you in Jesus' name. And anyway, akong gi-shout out ang Cebu City Jail. Niaging Lunes igsoon, speaker ko nila sa anniversary sa RDC 3 ba to? 2 or something basta. Speaker ko nila dito. Grabe ang panamuhat ang Ginoo niya. Makabless mga igsoon nga mulantaw bitaw kadaghan kay sila, petindaghan na. Puno may namarog ang uban skilid, puno ang church dito sa taas sa Cebu City Jail. Puno kayo as in. So I remember Lumbia City Jail dito sa Cagayan, daghan sa kay tao. Pero tanaw na ko mas daghan dito sa Cebu atong last Monday. So praise God for the victorious mission last Sunday, no. Grabe ang presensya sa Ginoo. Gitagbo niya akong pamiliti, nagapadala pa ko, may gigamit si Lord igsoon nga. Dili na ko isulti og nga na gigamit si Lord nga maoy nagtagbo sa among pamiliti sa akong kauban, nga nakadala pa jud mi og baliglibo kapin nga kalamay para sa mga inmates. So thank you kayo, and then actually ang nag-provide sa among pamasahe ato piniriso sa siya sa una. Gibag-o na sa Ginoo, gipahigawa sa Ginoo. Yeah. Yung support siya ato nga time, baso salamat sa Ginoo, no? So akong gidayeg ang Ginoo ng tanan. Basta grabe ang kalipay, kalinaw na sinati na mo. Kapoy man kayo, mabitaw nga gipaggaw ko. Abi kayo kog hilantan ko gahapon kay murag karat akong tutunlan, but praise God wala nalay pagaw-pagaw ba ubo. Pero early in this morning pagmata nako, recovery na mga igsoon, recovering day. Di pa jud ingnon totally, pero pwede naman kumustorya. Wala na ko nagipalabay ning taknaa igsoon para i-share ang pulong sa Ginoo. Shout out na ko ang Cebu City Jail nga mga officer, mga warden, o katong ganina atong last Monday na apoy usa sa ning share sa pulong sa Ginoo, usa ka jail officer dito, sir. Shout out, salamat sa Ginoo. Tanang mga jail officer, warden dito sa Cebu City Jail, shout out. And of course, akong ibalik og shout out ang mga kadagkuan sulod sa selda, no? Nga grabe nang alagad sa Ginoo, bisag dagko kay kaso pero wa jud ka makakita nga naguol. Palipayon kanunay mga tambok na kay didto. So akong shout out si Brad Aris, no, Brad, padayon lang jud, no. Continue to be a light
diya sa sulod, and I declare that there are so many people nga nasa darkness, makabaton og kagawasan, makabaton og kabag-uhan sa ilang kinabuhi, makabalos kamaturan pinaagi nimo. Shout out Brad Aris, shout out ni Brad Ibang, no? Sa ilaha gito ang anniversary ila ni Brad Ibang, no? Shout out nako, makabless, grabe. Manganta sila, sige na kog hilak, nagtanaw nila bang ninduta, no? Bisag nasa sulod, malipayon guys sila, no? Shout out Brad. And salamat kayo sa inyong higayon nga inyong gihatag kanako. And yes, I'm so blessed and honored as your guest speaker that time, no? And kung shout out sa si Brad Mago og sa iyang lovely wife nga si Lovely nga nakita na gyud mi didto, followers sad nato, no? Og sa iyang igsuon sa Pasil man to, no? Gingnan na ba ko nga palagon dito sa Pasil? O makainomdom buta des Pasil, kay bawo na mo Pasil. Sige tagsulod diha pero lain atong sudlon. Apan salamat sa Ginoo inay mga Kristohanon dito, no? Puhon itugot sa Ginoo, no? Shout out sa tanan Brad Jow, shout out Brad Kenneth, Brad Ayan, tanan nga nasa sulod sa Silda, sa bahay ni Kuya sa Cebu City Jail. Og sa akong team nga grabe kadasig, majority of them gikan sa prisuhan, no? Akong shout out sila tanan ako lang i-generalize, no? Akong team from Living Water Christian Fellowship, shout out ninyong tanan. Kay di ko magdugay kay nami prayer and fasting letter, and then mag-prepare pa mi diri igsoon. So again, thank you, no? Thank you tanan, and Luzon, Visayas, and Mindanao, mga avid listeners and followers, viewers, salamat subscribers. Praise God, Pastor, okay lang mi dire regard ko, it's kay sister. Okay. Thank you, Brad. Naka sa akong prayer kanuna imong business diha pauswagon, palambuon sa Ginoo. Gracias sa Ginoong tanan. Okay? And akong shout out ng mga higala na akong kapulisan. So nalipay ko kay nigchato ang among kauban police diri sa station. Kay karong Sunday na event unya na ako'y part niya. Kauban na mo si governor, si congressman, yeah. Then mayor na mo unya, another mga PNP personnel uban mi ana karong Sunday. Praise the Lord, another opportunity, no, to demonstrate, to share the word of God. Blessed morning, Pastor Piskaya sa buntag, inigmata, word of God, dayon musugat, salamat. Pa-shout out, Pastor. Okay. Blow the Trumpet Christian Fellowship, Davao ni sila. Again, shout out. Blow the Trumpet Christian Fellowship from Davao. Greetings from Brother Bioy Litran. Okay, praise the Lord. Maing buntag sa dia, Pastor Inji Daguplo. God bless you more and more. Abante ta, Pastor, for the glory of the Lord. Motik pud nagpila ka years ang pastor, ang uban. Okay, nangutan na rin. So, meaning, ang imong gusto ipasabot si Brad is, mo eskwela o pila ka years, something na, seminary, or Bible school, yes, ang uban. Pero ako, igsoon, ganin mong kaistorya, grasya sa Ginoo, wala ko muagi na. Once gitawag ka sa Ginoo, Brad, imong gibati, karon tubag lang, ang Ginoo na ibahala. No? So, na may kids naman So, mauna nga, ang importante man lang dyan gitawag ta. Kay, kuan man, kanang usahay, makita ta sa uban, pastor, lagi sila, nindot kayo, gusto po kuno. Lahi magunang gusto nato, niya gusto sa Ginoo. Importante nga, natunong tas kabubuton sa Ginoo. Ang importante, nisunod ta sa iyang ipabuhat nato, no? So, bisan wala tay training, bisan wala tay seminaryo, pareha na ako, Bible school, pero effective yun ka. Why? Because gi-anoint ka na ni Lord specifically on that area, gamiton juga sa Ginoo. Ako di ay, grasya sa Ginoo. Unya, akong nakita sa ministry, mabungahon jud grasya sa Ginoo tanan. Nay mga kalag na duol sa ilan sa Ginoo, gigamit ko sa Ginoo. Kaya ngano magitawag man ko niya. Dili man gud tanan nga nag-eskwela og Bible school, dili tanan nagka-seminary na muhat unya, dili pud tanan effective ngano man ang uban napugos, ang uban ilarang kabubuton. Lahi gyud ning kabubuton sa Ginoo.
Amen. So, let's pray, let's start. Kay mura og alas kuan na diri hapit na ni alas 8. Then natay mga bisita unya kay mag-fasting ta igsoon diri. Pisigami, Bohol. We have our prayer and fasting later. Praise the Lord. I-appeal lang mo sa akong prayer. Let's start to pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us this morning. Despite of our busy days, busy schedule, but Lord, still, you encourage us to meditate your word, to spend time with you. And thank you kay Ginoo. Kay dili tanang tao karon, Lord, nahigayon nga mamati sa imong pulong. But praise God, kay imo ming gitagaan og higayon, gitagaan minimo Ginoo og another great privilege, Lord God, nga mamati, maminaw, mamalandong sa imong pulong. Apan sa dili pa mi magpadayon Ginoo, I pray nga ikaw Ginoo magahimo na mong takos, magahimo ka na mong angayan. Susiha mong una-una among pagbati ang kinasuluran namo, Lord God, susiha. Tuguti mong balaan o gamili nga dugo magalimpyo, magabanwas sa matag kasing-kasing o gunahuna namo para mahimo ming takos ug angayan kay imong pulong balaan kini kaayo, Lord God. And also right now I rebuke every spirit of destruction. I cancel every attack of the devil in Jesus name. I declare, Lord, nga walay mga plano sa kaaway nga magmalampuson, but let it be that we are victorious today. And I pray nga walay laing ma-focus, masentro sa among pagabuhaton karon ikaw lamang Ginoo. Wala mi mag-isa og relihiyon, but we lift up only the name of Jesus Christ. And I pray, Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun, kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton ug willing musunod kanimo. Kay diha sa pagsunod na ang breakthrough na ang panalangin. Lord God, i-bless also, Lord God, ang tanang naminaw, tanang viewers karon, listeners. I pray, Lord, nga samtang mamati mi, maminaw mi, maghisgot mi sa imong pulong Ginoo, among masinati ang imong presensya, imong gahom, imong dihog, imong hikap, imong comfort, ang manifestation sa Holy Spirit, Lord God, mabati namo. Hallelujah. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Anyway, ako nang shout out ang Dawahon Island, somewhere in southern Leyte. Okay? And ako shout out sila si Sister Lilia o si Brad P.D. Pinula. Sakto ba ko? O ang ilang ambungan o bagsik dinihugan, guwapo, nalagad sa Ginoo, Pastor Marlon Cotamora. Praise the Lord, let's start. For license, Pastor, sa pagkasal, need na to, mo take of chulid. Yes, tinuod na. Tinuod na siya igsoon. Tinuod na siya nga para lisensya. So, actually, ako, kuan man ko, kanang, before meaning pasilong sa Pisigami, independent ko, Brad, na ako'y 11 ka registration, naasad ko, tanan, kay ako may nahog og founder bitaw, and then, once na kay 11 registration, bisag dili ka, pwede man ka makakuha og SEC registration, bisag wala ka naka-Eskwelague Bible School. Pareha na ako, nakakuha kog SEC registration, nya wala ko kay Eskwelague Bible School, kay taas na sa akong kasinatian niya, nasa ko gipakita ang asimbahan, nasa yung mga disciples, mga members, pwede raman siya. And then karon pareha na ako, pwede raman ko malisensyahan gyapon, Brad. No? Pwede ra gyapon ko malisensyahan man, bisag wala ko ka seminar. Depende siguro sa pamaagi sa anang organization or simbahan. Pero daghan ko nakitaan nga wala maka-eskwela o Bible School pero naa may lisensya. No, depende ra man guna sa kanang muisyo nimo nga nasa taas bitaw. Kay naman tay head, ang pinaka-head, tanawon man sa imong ministry og unsa ka, tanawon ang imuhang gitawag og ang imuhang dagan sa imong ministry og unsa ka ka-effective og unsa ang dagan bitaw. And then mo apply kag lisensya. So ang magbuot ang katong na sa taas sa kuha sa nang kasinatian. Kung tagaan ba ka, kung deserving ka tungod kay effective jud kay ka, so pwede sad katagaan bisan wala ka makaskwela seminary. Daghan kog naka-meet nga mga pastor nga wala mag-eskwela og Bible School pero naa may lisensya, makakasal sila. No? Ana na siya. Praise the Lord. So dili kayo magmatter ang para nako Bible School kay mga yes siguro
depende kung gitawag ka sa Ginoo para mo eskwela Bible school, parehan ako. Wa ko ka eskwela Bible school, wa ko ka seminary, pero ma-effective man gyapon ka nya. Naman gyapon illegal ta nga document diri, no? Kay gawa siguro kung independente brad sa imo siguro gimin independente kanang magtukod ka og maghimo kag kanang or is maghimo kag pundok nimo kagalingon nga nga na bitaw kinanglan jud ka og mga requirements pero makapasar ka sa SEC registration, di man gyapon para sa akong nakasinatian wala man gyapon gi-required ang Bible school kay nganong gi-isyuhan lagi ko og SEC registration nga wala man ko ka eskwela og Bible school niya. Once maka-eskwela o maka SEC registration na kasunod-sunod na mangguna, maka-apply na ka og license, maka-apply na ka tanan sa kuan ang kuan. Kasinatian sad ba? Depende siguro sa gipasilungan sad. Ato ning picture mo. Papil ko pre sa kong Kuya Frederick Cordova Pastor Jill. Operahan siya karong June 17. From Mayo Cardenes, sige ato ang picturean ikson. Kaya ato ning appeal sa itong personal prayer. Okay, let's start kay nagdagga ng oras ba? Praise the Lord. Shout out ay mga brad na ko rin. Happy na anniversary na to Berno. Long live kanunay. Okay? Chati lang ko rin. Sinamo ihatag nga IPS ba? Remembrance, souvenir. Bitaw, shout out sa mga brad na ko. Alpa Kaparo. As one of your advisor, no? Namos ko mga pag-ampo. Ipataas na to kanunay ang ngalan sa Ginoo, no? Kay useless lang magsinggit-singgit og long live. Nya watay Ginoo, way long live may tabo. And of course, siya Skeptron in Arms, iisa na to ngalan sa Ginoo kay maor gyud ipuhunan nato. Sikreto sa taas nga kinabuhi ang Ginoo ra gyud. No? Sikreto sa protection, panalangin, mayong panglawas, Ginoo ra gyud. So, di ta kalimot sa number 1 sa tong hierarchy, God first. God first ta mga bro. Amen? Para sigurado ang long live. Hallelujah. Let's start. Atong teksto mga igsoon kay magisgot man taron og anointing. Unsaon nga mahimo jud tang anointed. And aside from that, once ato nang maangkon ang dihog sa Ginoo, how to maintain that anointing. Mo na importante kay dili man pwede na ang anointing nimo ditso na no? Pwede na mawala nimo. No, daghang kay mga anointed kaniadto nya naasa na wala na. Hallelujah. So na sa maintenance. Shout out ko pastor sa akong bana nga namasahiro karon. Shout out daw sa bana ni Ma'am Ini Bilya namasahiro daw karon. Shout out, amping diha sa pagbiyahe. I pray for God's protection. Okay, let's start. Arita diri magbasa taon na itong teksto sa Buhat 13:22. Si David ni Igsoon. Ato diring atong sabton og Mayo or atong pamalandungan nganong si David gidihugan. Unsay naa niya nga si David Igsoon nahimong gitawag og deserving sa anointing ni Lord. No? Kaya itong nunaon, balik ko na to ang background ni David. Si David, bata pa ba siya to? No? So, dili pa gid siya angayan, dili pa siya deserving nga mahimong hari or mahimong gitawag og leader, mapilian sa Ginoo. Napay uban nga mga well-trained, mga skilled ba, nga mga soldier, yung mga igsuon, mga matso. Pero kanong si David, siya magyud ang gipili sa Ginoo nga dihugan. Unsay naa niya nga wala sa uban. Ato isgutan na. Okay. Buhat 13:22 nagaingon diri. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Okay? Kini ang giingon sa Dios mangitungod kaniya. Nakita ko nga si David nga anak ni Jesse, usa ka tawo nga nakapahimuot kanako ug mubuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Again, ang balikon Buhat 13:22 nagaingon diri mga igsoon. Sa dihang gipahawa siya sa trono, si Saul ni, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang gingon sa Dios, may tungod kaniya. Nakita ko nga si David nga anak ni Jesse, usa ka tawo nga nakapahimuot kanako ug mubuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Ang Dios magapanalangin siyang balang pulong. So,
Ani nga itong nabasa karon igsoon, na ay gitawag og na mga linya diri igsoon nga mao nakaingon, may hinungdan. Nganong si David nahimong angayan, kapiyalan sa dihog sa Ginoo. Amen? Kabalo na ba ita igsoon nga sa atong Kristohanong kinabuhi? Ang power, ang anointing, ang dihog igsoon sa Ginoo. Kinahanglan jud kayo nato kay kung wala na, wala gyud ta. No, yanuhon na tas demonyo igsoon. Okay, so nag-ingon din mga igsoon akong balikon. Buhat 13:22. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios may tungod kaniya. So, kani nga tayo magudigsoon ang si Saul ning disobey ba, no? Si Saul nagbuot-buot og unsay ang himuon, wala niya sunda ang sugo sa Ginoo. So mao na tong ang espiritu sa Dios minghawa kang Saul or ang and then nangita ang Ginoo og puli niya og iyang nakit-an ang bata nga si David. Hallelujah. Sa kasagaran sa akong nadunggan nga mga preacher, si David daw nasa mga 14 to 15 years old. Bata pagid siya. Di pa siya angayan, pero naa ni David nga mao'y hinungdan nga deserving siya sa anointing ni Lord. Okay? So mao ni ang naa ni David igsoon nga wala sa uban. Nga bisan bata pa siya, si Lord wa magmatter bisag bata or unsa imong kinabuhi da igsoon, unsa imong physical appearance, unsa imong nahuman, wa nagmatter. Diri ra nagmatter igsoon. Nakita ko nga si David nga anak ni Jesse, usa ka tawo nga nakapahimuot kanako. Mao ni gitan-aw sa Ginoo. Mao ni requirement sa anointing ni Lord. Kanang magkinabuhi ta nga nakapahimuot sa Ginoo. Si David nakapahimuot man, nakapahimaya ba? Nakapalipay. Everything that David did. Nakapahimaya sa Ginoo, nawa? Nakapahimuot kanako. Nya napagid ug mubuhat sa tanan nga gisugo ko kaniya. Masinugtanon jud, imagine, ug mubuhat sa tanan. Mao ni hinungdan igsoon nga si David gipili sa Ginoo aron iyang dihugan, aron iyang i-anoint as the next king of Israel. Why? Because David is obedient to God. Okay, tanawa, mubuhat sa tanan nga isugo ko kaniya na tanan. Walay sugo ang Ginoo nga dili sundo ni David. Si David igsoon matinud-anon, masinugtanon sa Ginoo. Ug mao na hinungdan nga napilian siya. Nakit-an siya sa Ginoo nga deserving siya sa gitawag og dihog, anointing, power. Kay mao man ni siya, no? A man after God's own heart. Excuse me. A man after God's own heart, it means igsoon nga adunay kasing-kasing nga masinugtanon sa Ginoo. Ang gingon diri sa pulong sa Ginoo igsoon nga mutuman siya, mubuhat siya sa tanan nga akong isugo kaniya. So walay sugo sa Ginoo ni David nga iyang balibaran, kung dili tanan nga gisugo ni David sa Ginoo iyang gibuhat. That is why David gitawag og deserving nga dihugan. Mao ni requirement sa anointing. Kung gusto ta igsoon nga mahimong anointed, kung gusto ta igsoon nga mahimong dinihugan nga alagad sa Ginoo, dinihugan nga worship leader, dinihugan nga magwawali, dinihugan nga instrumento sa Ginoo, dinihugan nga samtang nagpagamit sa Ginoo, dinihugan nga Kristohanon, kinahanglan first and foremost masinugtanon, matinud-anon ta sa Ginoo. Unsay ipabuhat sa Ginoo, unsay balaod sa Dios nga nasa Bible, unsay gisugo sa Ginoo nimo, ayaw unya ayaw balibari, kung dili sunda, kung dili sugot, buhata ug unsay ipabuhat sa Ginoo. Mao na hinungdan igsoon nga si David gidihugan, si David gi-anoint igsoon sa Ginoo. Why? Because David is obedient to the will of God. Masinugtanon si David igsoon, bisag unsay sugo sa Ginoo iyang buhaton, iyang sundon, mautong nakit-an. Nyara mga igsoon, nay akong disciple nga gikan sa prisuhan. Importante ni kay mo appeal ni fasting siguro. Wait. Paningo tayo, gibirahan na to ba? Nyara, padayon lang ta. No? Mao na igsoon, mao na hinungdan. Kaya atong topic karon about anointing man nga unsaon nga mahimo tang anointed, and aside from that,
kung makamao na ta, makuha na natong requirements para mahimo tang dinihugan, unsaon nga ang kanang dihog magpabili na to. Kay si Saul rabang, Espiritu sa Diyos minghawa niya. Amen? So maubaya na ang Spirit ni Lord, mao na ang cause anointing, muhawa ni mo, no? Then atong isgutan karon nga unsaon nga ang anointing sa Ginoo magpabili nato. Kay igsuon, paminaw mo, dili ta basta-basta makadaog sa mga problema, mga hagit, mga unos kung walay dihog sa Ginoo. Si David igsoon after siya gi-anoint ni Prophet Samuel under the direction of God, di ba? Gihatagaan man tog direction si Samuel nga dihugi ni si David. Paghuman si David gidihugan sa lagad sa Ginoo nga propeta nga si Samuel, si David igsoon of course nahimo na siyang anointed. Niyon sa resulta, si David nakabuntog siya ni Goliath. Ang gusto na ko ipabot igsoon, kung sa atong Kristohanong kinabuhi wala ning gitawag og anointing, pwede ta daog-daogon sa yawa. Di ta basta-basta maka-overcome sa mga battles nato, sa mga giants sa atong kinabuhi. Unsa may giants nato, mga higanting problema, kwarta. Sa may problema nimo diha, problema sa pamilya, mo bana, palahubog, unsa man problema diha, mo mga anak, no? Dili ka basta-basta maka-overcome ana kung kita-kita ra kung way dihog sa Ginoo. Amen. Si David igsoon iyang nabuntog, napildi si Goliath. Bisan bata pa siya. In the first place, why? Because of that anointing. Amen. Tungod sa dihog. Si David igsoon, di sad basta-basta. No? Kay kaning anointed kay igsoon, naa nimong dihog sa Ginoo. Tanan nimong pagabuhaton dinihugan. Tanawa, si David igsoon is instrumentalist man to. Kamao siya mutugtog og alpa. Kabantay mo, di ba? Anointed sad siya nga instrumentalist. Ako na ning gibalik-balik igsoon sa dihang samukon si Saul sa daotang espiritu. Magplay lang si David igsoon, magplay sa harp. Tungod kay ang anointing sa Ginoo naa ni David. Ang daotang espiritu nga nakagapos, nakatorment, nagsamok ni Haring Saul mawala igsoon. Mao nang paminaw mo kung nay nagtan-aw rin mga nasa worship team. Worship team plays a vital role sa church. Amen? Kung ang worship team dinihugan, bisag kinsa ang nasa sulod sa simbahan nga gapos sa lain-lain nga mga addiction, lain-lain nga mga talikala ni Satanas. Kung ang worship team anointed, pwede mga bag-o, mga badbad, mga bungto, mga bungkag, no? Tanang gapos ni Satanas. Sa tanan nga naa ng simbahan. Samtang mag-worship ta. Mo nang kinahanglan mga worship team sama mo ni David. Namoy kasing-kasing nga masinugtanon, mapainobsanon, kumpleto naman na. Namoy kasing-kasing nga matinumanon yun sa sugo sa Ginoo. Kay maunayawi sa dihog. Maunayawi sa anointing, no? Nindot kay na, kaya naman, the moment you sing or you play the instrument, dinang anointing ni Lord, kana nga dihog, gamit sa sounds, maunay makabugto sa tanang gapos ni Satanas. Kanang nanimba diya nga mga adik-adik, mga kriminal, lulong sa makadaot nga bisyo, inigawas nila sa simbahan, dili na sila sama sa unang, ano man. During praise and worship, na may gitawag og nahitabo nga deliverance. Tungod kay dinihugan mo, kamong mga magduduyog, kamong nasa worship team. Like David, every time David play the harp, the evil spirit who tormented Saul, flee. Mupahawa. Mudagan. Nga naman, kay si David, dinihugan nga magduduyog. Amen? Ana. O gunsay sikreto ni David, masinugtanon, matinumanon sa sugo sa Ginoo. Obedience to God's word and to God's will is the key to anointing. Mao na igsoon. Kung gusto ta mahimong dinihugan nga di tayo na yanu-yanuhon sa kaaway. Kinahanglan masinugtanon, matinud-anon ta sa Ginoo kay mao na sikreto sa dihog. Amen. Mao na sikreto sa dihog para makalahutay ta. Because I believe every now and then kung Kristohanon ka, unpredictable yun ang mga kuan, sa tawag na, or
Yes, na mga kalit lang nga mga problema nga dagko kayo, hagit, unos, pagsulay, makurutan ka ba? Pero kung anointed ka na ang dihog nimo, di ba? Di ka basta-basta mabagsak. Di ka basta-basta mapildi panahon sa mga gubat. Si David ning daog ni Goliath bisan bata pa. Si David dili siya angayan gali nga mudaog ato kay mismatch kayo apan tungod sa dihog sa Ginoo nga naa ni David. Pildi niya ang kuan. Niya akong balikon nganong si David gidihugan man. Kay si David mga igsoon masinugtanon sa Ginoo. Amen. Si David masinugtanon sa Ginoo. Mao ra ni atong topic karon. Kay kinahanglan ta ani in these last days karon nga grabe kadautan. Dili pwede ang Kristohanon nga wala tay dihog. Kay kung wala kay anointing igsoon wa kay dihog na. Duwa-duwaan ra ta igsoon. Mabira ta sa kangit-ngit. Now, let's talk about how to maintain that anointing. Amen? Saan pag-maintain sa anointing ni Lord? Nato. Ngano dahil pastor, pwede rin mawa ang dihog? Pwede, tanawa. Tagaan ta mo og example nga nawa ang dihog. Daro. Si Saul igsoon, gidihugan eh. Si Saul igsoon, usa ka kanhi, dinihugan nga hari sa Israel. Gitawag, gipili sa Ginoo. Pero, sa dihang si Saul ning disobey, gingnan siya sa Ginoo nga mao ni sulungan niyo pamatya tanan. Nagbilin siya mga hayop nga buhion, ihalad sa Ginoo. Maayo ang gibuhat ni Saul kay nagsacrifice siya ni Lord, pero para sa Lord, no. Di ko mudawat ang inyong sakripisyo kay unsam na importante. Diba? Obedience is better than sacrifice. Ang kanang mga halad o ang pagsunod nako. Wa ta mo gisugo anang halad-halad. Akong gusto pamatya tanan, pero nganong nagpabilin mo? So, mo to. Nagsugod anang adlaw igsoon. Starting that day nga si Saul ning disobey, nawala ang dihog sa Ginoo tanawa. 1 Samuel 16:14. Nining higayuna gibiyaan na si Saul sa espiritu sa Ginoo. O gihasol siya sa daotang espiritu nga gikan sa Ginoo. Nada po'y daotang espiritu nga itugot sa Ginoo. Pero himpuli bitaw. So ari lang ta magkuwag dako nga kuan igsoon. Punto kaning gibiyaan na si Saul sa espiritu sa Ginoo. Sumubiya di ay. So ang anointing pwede mawala nimo depende sa pag-maintain nimo. Depende sa imong pag-atiman sa dihog sa Ginoo. Wa man maatiman ni Saul igsoon ang dihog sa Ginoo kay ngano min disobey siya, may supak siya sa kabubuton sa Ginoo ug ang iyang pagsupak mahinungdan nga ang espiritu sa Dios mingbiya ni Saul ug kanang espiritu sa Dios mao na source, mao na ang dihog, mao na ang gahom igsoon. Pero tungod kay si Saul ning disobey, si Saul igsoon ning disconnect, si Saul ning distansya ning kang-a kay ning disobey. Once mo disobey ka, mingkang-a juga wa naman ka nag-agad sa punuan. Amen. Then that disobedience mao na hinungdan nga nawala ang anointing ni Saul unya. Nangita siya glain, nakakita siya ni David nga masinugtanon niya, no? So igsoon sa iyon ra kay now atong isgutan kung unsaon na to nga ma-maintain ang anointing. Sa iyon ra kayo. Gusto ta nga ang dihog sa Ginoo ma-maintain nato. I-maintain sad nato ang atong pagkamasinugtanon sa Ginoo. Atong i-maintain ang atong pagkamatinud-ano ni Lord in every areas of our lives. Amen. Matinud-anon ta dapat kanunay ni Lord. Bisan walay nakakita nato, honest ta sa tubangan ni Lord. That way, atong gi-maintain ang anointing ni Lord. Kaya ang makapawagtang sa dihog igsoon, disobedient ra gyud. Amen. Disobedient ra gyud igsoon, mao na hinungdan nga ning biya ang Dios, ang espiritu sa Dios ngadto ni Saul kay ning disobey siya. Mao na kung gusto ta igsoon nga ang anointing ni Lord nga naa na to atong ma-maintain kanang magpabilin siya. Of course, pabilin sa tas Ginoo. Pabilin ta sa atong pagkamasinugtanon sa iyang pulong. Pabilin ta sa atong pagka-honest at tubangan sa Ginoo. That way, gi-maintain na tong anointing. Ang kontra naman sa Ginoo kanang dishonest. No? Kay si Saul nag-dishonest man niya, no? Wa pa gid mo angkon. Wa niya giangkon yang sayop, hari ikot siya. Dili daw siya ang katong mga tao daw niya ang nagbuot ato. Wa siya mo admit sa iyang sala. Dishonest siya.
O kay bawa ba may nga dishonesty, maunay opposite ni Lord kay siya honest. Ug ang yawa amahan sa tanang bakakon si Lucifer. Mao na mga igsoon nga dili ganahan ang Ginoo og dishonest. Si Saul usa ka dishonest. Mao na hinungdan nga ang iyang espiritu sa Dios mingbiya ni Saul. So atong palawman og ayo ang dihog sa Ginoo nga naa ni Saul mihawa. Mingpuli ang daotang espiritu mao to igsoon no. So igsoon kung gusto ta nga magpabilin ta nga dinihugan. Taliwala sa atong kabisi, taliwala sa atong mga racket everyday, unsay atong mga paningkamot, pangita, igsoon. Ayaw gyud in town pakang sa Ginoo. Pabilin gyud sa presensya sa Ginoo. Ang imong personal devotion i-maintain. Ang imong relasyon sa Ginoo atiman na. Ang imong Bible reading, ang imong quality time in prayer atiman na. Ang imong pag-time sa pag-worship ni Lord, no? Mao na i-maintain na kay mao na makapamintin sa anointing. No? Pabilin nga matinud-anon sa Ginoo in every area sa imong kinabuhi. Giminti na to ang anointing. Amen? Kay once ang anointing ni Lord mawala na to, mahabol ta. Kasabot mo, habulan ta. Kung kasundang pabisan, kung saan mo tigbas niya, wanang dihog sa Ginoo. Dili na kakadulot. Kung ikaw magwawali, unya na ang anointing ni Lord, buga-buga ginang maigo. Bullseye gina. Sakit pero malipay ang maminaw. Pero kung mawala na lang, mawa ang anointing ni Lord, puro na lang kasakit. Sakit, unya, dili makonbiktar, dili makaamgo, dili makamata ang maminaw. Bisag kung saan pa ni mo pangpangisog sa wali. Kaya ang wali, igsoon, dili ni paisugay, padihugay ni. Nga na, ka-importante ang anointing ni Lord. Kung mo, if ever, igsoon, di ka magpabilin nga matinud-anon sa Ginoo, mo dishonest ka, mo disobey ka ni Lord din, ang anointing ni Lord mo hawa ni mo, inigwali ni mo, tingaka, sa una, inigwali na, kudagan, mabless ka ron, di naman, mga tuog naman maminaw, bisan ako nga, akong i-replay, akong wali, mga tuog ko maminaw, nga naman, nawa ang anointing. No? Dili na makonbiktar ang mga maminaw, nga mga makasala, mura na lagwala, mura na lag kandilang, giugbok, nawa ang anointing. Apan sa una nga dinihugan kay ka, kay grabe ang imong commitment, ang imong pagka-obedient sa will ni Lord. Pagkadatira ng pak, luhod, jud ayon, surrender. Dawat din sa Ginoo. Ana na igsoon kay napa ang anointing. Sa una igsoon nga ang anointing napa nimo, iniglid nimo sa praise and worship. Grabe ang presence ni Lord. Wala, grabe mangluhod ang mga tao. Grabe nilang dindot kayo ang bation bitaw. Pero sa dihang nawa ang anointing ni Lord, uga na kayo ang pagsimba, lahi na kayo, nag-dry na ang praise and worship. Ingana ka-importante sa anointing. That is why, igsoon, the moment we receive God's anointing, see to it nga kamao ta mo maintain. See to it, igsoon nga, kabalo ta, igsoon nga, unsaon nga magpadayon na siya nga anointing. Ug ang sikreto, magpadayon lang ta sa pagkamatinud-anon, pagkamasinugtanon, pagkamatinumanon, pagkaanis at ubangan sa Ginoo. Mao na'y sikreto nga atong ma-maintain ang anointing. Kay si David igsoon ang hinungdan nga nung gidihugan siya kay siya masinugtanon sa Ginoo. Ang gibasa ganin igsoon, og siya mo sunod sa tanan akong isugo. Grabe. Si David ka-obedient ni Lord. So mao to hinungdan nga nahimo siyang kasaligan, kapiyalan sa dihog. Gusto ta nga ma-maintain nato ang anointing. Sa tanan nga nagtan-aw karon diha para nimo murag kulang jud og dihog ani ba? Sayon ra kayo. Just be faithful to God in every areas of your life. Sa diyang makita ni Lord nga ikaw nahimong masinugtanon, matinud-anon, honest ka at ubangan sa Ginoo. Bisan walay nakakita nimo behind closed door, ikaw na lang usa nagpabilin kang matinud-anon, honest sa Ginoo, then you are qualified. You are deserving for that anointing. Kay mao man ay requirements sa anointing, matinud-anon, mahinadlukon, masinugtanon ta sa Ginoo. And then kung nanan nimong anointing igsoon, pabilin sa pagkamatinud-anon, pabilin sa pagkamasinugtanon, mahinadlukon sa Ginoo, magsubay siyang kabubuton. That way, mauna siya ang makapamintain sa anointing. Amen. Nga the more we become obedient to the word of God, to God's will, mo level up pa na imong anointing based akong experience igsoon. The more ka magmatinud-anon sa Ginoo, murag mo level up pa gyud imong anointing. Mag-annam og kakusog bitaw. Mag-annam dayon kag ka-effective sa buluhaton sa Ginoo. Amen. Ay panundog ni Saul. Si Saul igsoon dinihuga na unta.
Si Saul igsoon gipili, gi-choose, gi-select ni Lord as the king of Israel. Gidihugan apan igsoon tungod kay ning disobey siya, ming kalagyo, mipalayo ni Hawa, gibiyaan siya sa Espiritu sa Dios. Amen. Ngano man because of disobedience. So mao ni kontra sa Ginoo kanang dili pagka masinugtanon. Yes, dili ta perfect. Maybe ang uban mo justify. Yes, dili ta perfect, dili magutat. Yes, tao ra ta. But we have the Holy Spirit. Remember that we have the Holy Spirit. And the Holy Spirit will produce self-control. Not siya gifts. Fruits. Na-fruits ang Holy Spirit. Self-control pinakalas. Dili ta perfect, pero pwede ta makapugong. Amen. Aron dili ta makahimo og disobedience. No, makasala man ta, wala tuyo pero laki ginang kana bitaw mag-atubang ka sa temptasyon, unya naa kay oportunidad nga mukalagyo, oportunidad nga mo resist, pero mas gipili nimo nga mo submit sa temptasyon. Amen. Kay wala may tentasyon igsoon nga gitugot sa Ginoo nga dili na to makaya. Tanang tentasyon igsoon makaya gyud na ta, usahay lang weak ta. Usahay lang ni kang ata. Kay busy ra kay tamaw na hinungdan igsoon nga matintal ta. Pero si Lord naghatag unta og escape na to. Apan usahay tungod kay ning kang ata kay atua po ng sala. Tungod sa atong kabisi, sa atong trabaho, sa atong negosyo, atong debosyon ni Lord nabiyaan na to. Ning kang ata, din dako kay porsyento matintal jud ka, weak man ka. Spiritually. Amen. Again, akong balikan igsoon. Importante kay dihog. Anointing, ang power ni Lord kay mao nay makapa-epektibo nato ingon nga Kristohanon. Ingon mga magwawali, nagpagamit sa Ginoo, worship leader. Ingon nga naa sa ministry, ang anointing is a must. Amen. Importante ang anointing kay kung wala ang anointing dili ta effective. Ug akong i-recap, ang yawi sa anointing masinugtanon lang ta sa Ginoo. Kung gusto tag anointing masinugtanon lang ta, honest ta, matinud-anon, may nadluko lang ta sa Ginoo. O kung gusto ta nga ma-maintain ang anointing, i-maintain sa nato. I-maintain sa nato ang itong pagkamatinud-anon, matinumanon, may nadlukon, bisan wa takit isa tong asawa, wa takit isa tong bana, still, we are faithful to God. Still, we fear God the most, igsoon. Amen. That way, ang anointing, instead nga muhawa na to, magka-level up pag yun, ma-maintain, and at the same time, magka-level up. Mas gamiton bagita ni Lord effectively. Again, gusto na ko ipaabot ninyo ang dihog, ang anointing, importante jud kay ni. Si Pablo igsoon ang iyangan sa una Saulo. Si Saulo before nag-start sa ministry, kay numdo mo na sinati ni Saulo igsoon ang Ginoo at the road to Damascus, di ba? Katong naglakaw siya kay manlulutos man ni si Saulo. Iyang hulgaon nga patyon dakpo ng katong mga nagsunod ni Kristo. And din iyang na-encounter si Jesus sa usa ka tingog, ning hayag ang langit niya mao to. Nabuta siya niya, giampuan siya ni Ananias, alagad sa Ginoo. Kaya akong basahon na si Paulo igsoon, si Saulo before siya nahimong Pablo, Saulo siya. Sa diyang nabuta siya igsoon, tanawa. Nakoy basahon diri. Nakoy basahon diri mga igsoon about Saul. Okay. Sa katong nabuta na si Saulo igsoon, unya na-encounter niyang presence ni Lord. Giampuan siya sa alagad sa Ginoo, ginganlag si Ananias, tanawa. Buhat 9:17. Gusto na ko ipahibaw ninyo igsoon, ipaabot kung unsa ka importante sa anointing. Amen. Buhat 9:17 busa miadto si Ananias sa balay ug gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Gilehan si Saulo ni Ananias. Unya mingon siya, igsoong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo dito sa dalan sa imong pagpaingon ngani, nagpadala kanako aron makakita ka pag-usab og mapuno sa Espiritu Santo. Okay? Na word ring nga mapuno sa Espiritu Santo. Si Ananias igso nagpandong ni Saulo. Gilehan si Ananias, mao na nga biblical ginang mamandong. No? So paminaw mo igsoon, if ever nagali altar call sa usa ka speaker, anointed speaker, moingon siya kinsay mao ni pampo gid mo, papandong kay ngano it's biblical. Sa dihang si Ananias ning pandong ni Saulo sa iyang ulo, ang Espiritu sa Dios mikunsad.
ang Espiritu Santo ngadto ni Saulo. Mao ni ang dihog igsoon. Amen. Mao ni igsoon. So before si Saulo ning tubag sa tawag sa Ginoo niya, nahimo na siyang Pablo. Before siya nagpagamit o gigamit sa Ginoo, mingagi sa siya ni gipandungan usa siya ni Ananias unya mikunsad ang Espiritu Santo, mikunsad ang dihog sa Ginoo, ang gahom sa Ginoo. Ingani ka importante sa ministry ang dihog. Amen. Ang dihog mga igsoon. Okay? Mo na importante igsoon nga kamao jud ta mo kuan kanang sitawagan na mo maintain sa anointing ni Lord. Kay lisod kaayo nga Kristohanon ta, nagpagamit ta sa Ginoo natay ministry, pero lakta ning anointing, dili ta kamao ani mo maintain, dili ta mahimong fruitful, mabungahon. Ang ministry nimo mahimong stagnant kay ngano man lack of anointing. Ingana ka importante igso ng dihog sa Ginoo. Again, maura man itong topic mo bura. Kung gusto ta nga mahimong anointed, dinihugan nga worship leader, dinihugan nga magduduyog, dinihugan nga magwawali, dinihugan nga Kristohanon para atong ma-overcome ang lain-laing mga challenge, then kinahanglan una masinugtanon ta sa Ginoo. Una matinud-anon ta sa Ginoo. Sama ni David. Si David igsuon masinugtanon sa Ginoo sa tanan niyang sugo. Mao nang nahimo siyang angayan sa dihog. Si David nakadaog ni Goliath tungod sa dihog. Si David igsoon nakapahawa sa daotang espiritu nga nagsamok-samok ni Saul sa diyang magduyog siya sa harp tungod sa dihog. Ingana ka importante ang dihog. Amen. Again, ang key, ang yawi para sa dihog, matinud-anon, masinugtanon, mahinadloko lang ta sa Ginoo. Nagtanaw mo karon diri igsoon na gipabuhat si Lord ninyo. If ever there's anyone who are watching this time nga naigi-impress si Lord nimo, naigisugo si Lord nimo, buhat ta. Act of kuan na siya pagka-obedient na to. Then makita ni Lord nga masinugtanon kaniya, di siya managana pagbukbo sa iyang anointing nimo. Kanya kung gusto ta igsoon nga ato ang ma-maintain ang anointing, mapadayon ang anointing nga dili muhawa na to, then ipadayon sad nato ang atong pagkamatinud-anon, pagkamasinugtanon, pagkamahinadlokon sa Ginoo. Akong balikon bisag wala nay nakakita nimo, still mahinadlokon ka sa Ginoo. Mao nay sekreto aron ma-maintain ang dihog sa Ginoo. Ayaw panundog ni Saul. Si Saul igsoon dinihugan unta apaning disobey siya. Naghimo-himo siya iyang plano, naghimo-himo siya iyang gusto. Nagdesisyon si Saul, yes, og iya ra nga wa sugua sa Ginoo, mahinungdan nga nasuko ang Ginoo ug mibiya kaniya ang espiritu sa Dios. In other words, ningbiya kaniya ang dihog sa Ginoo. Nya once mubiya ra bang dihog sa Ginoo nato igsoon, mahadlok na ta, kabantay mo. Once ang anointing ni Lord muhawa nato, mubati na tagkahadlok. Mubati na tagwalay kasiguraduhan pareha ni Saulo. Sadyang ang anointing ni Lord ning hawa ni Saulo igsoon, nahadlok na siya ni Goliath, nagkurog na siya, nahadlok na siya mamatay. Pero sa una, wa siya ikahadlukan kay namay dihog sa Ginoo. Amen. Ang gusto na ko ipaabot igsoon, once Kristohanon ka nagtanaw ka niya ang dihog sa Ginoo na nimo, wa kay gikahadlukan sa unahan. Bisag wala ka kabalo sa imong ugma, pero wa kay gikahadlukan kay kabalo ka nga kontrolado sa Ginoo ang tanan. Hanay og hapsay ngano man unsay makahatag nimo confident ang dihog sa Ginoo nga naa nimo. Si David igsoon nganong naisog siya. Si David igsoon nganong way kahadlok, way panagana, way pagduaduha mo atubang ni Goliath nga higanti. Because in the first place, before David igsoon ning salang sa gubat, gidihugan usa siya. Anointing again. Ang anointing makahatag na tog boldness. Ang anointing makahatag na tog kaisog sa pagsagubang sa lain-laing mga gubat ug hagit. Wa tay gikadlukan kung ikaw dinihugan. Amen. Ana siya igsoon, ana ra sikreto. So again, akong balikon i-recap igsoon. Unsaon para madihugan ta sa Ginoo, first and foremost, in the first place is we must be faithful to Him. Faithful ta, matinud-anon ta niya. Unsay gipabuhat ni Lord nimo, buhat ta. Masinugtanon ta sa tanan niyang mga sugo kay mao na si David. Tanang sugo sa Ginoo yang gisunod. Mao na Yahweh requirements sa anointing.
And then, once ang anointing ni Lord naan mo, padayon. Ayaw undang sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Ayaw undang sa pagkaanis sa Ginoo. Ayaw undang sa pagkamahinadlokon sa Ginoo. That way, igsoon, instead nga makunhod, mawala ang anointing, mag-level up based on my experience. Magkakusog kang gamiton sa Ginoo. Mahimo kang mabungahon, daghang mga kalag mo duol sa ilan sa Ginoo. Ang imong ministry mo lambo, mo uswag. Ang imong kinabuhing Kristohanon, mahimong mabungahon. Nga naman, dihog. Amen. Tungod sa anointing ni Lord. Ingana ka-importante. Amen. So, mauna, that's it. Ato na nahibawaan karong buntaga ang sikreto aron dinihugan ta. Ug ato na pong nahibawaan kung unsaon para ma-maintain ang anointing. Masinugtanon lang ta kanunay. Matinud-anon ta ni Lord. In every area sa atong life, Ikson, kinahanglan nga honest ta. Tubangan sa Ginoo. Kay mao nay usa sa paagi nga atong gi-maintain ang dihog sa Ginoo. Atong i-maintain ang atong Bible reading. Atong i-maintain atong quality time in prayer, taliwala sa atong kabisi o ang Ginoo gyud tagay gigayon. Ayaw man tinili ang Ginoo, give the best of your time to God. Amen. Kay mao nay pag-maintain, ayaw og disconnect. Kay usa sa sekreto nga ang dihog sa Ginoo magpabilin nimo, magpabilin sad ka sa iyang presensya. Amen. Mao na siya mga igsoon ang mensahe kanato nining taknaas buntagon. So if there's anyone right now who are watching, kabantay ka ba? Mura magnay something wrong na ko Lord kay murag di na kay ko effective sama kaniadto ba? Basi nahabol na ka diha igsoon. Basi ni kunhod na ng dihog nimo diha. Balikang sa una, sayon ra na. No, basi ning kang ana po kas Ginoo, busy ra kay ka. Amen. Mao na igsoon nga para ma-maintain nato ang anointing. I-maintain nato ang ato ang personal devotion ni Lord, devotional. I-maintain nato ang Bible reading, atong prayer. I-maintain nato ang kadasig pagkamainiton sa mga buluhaton sa Ginoo. That way mao na pag-maintain sa dihog sa Ginoo. Maintenance ba? Amen. Kung nga naon atong lifestyle, kung nga na atong buhaton sigurado nga atong ang anointing ni Lord ma-maintain, and aside from that, from glory to glory, mo level up na siya. Mahimo tang epektibo nga instrumento sa Ginoo. Mahimo tang overcomers in every battles, in every giants. Unsa man nga mga gulayat nga atong masugatan igsoon, gulayat sa pitaka na to financial, ang atong gulayat ba atong bana nga palahubog, atong asawa, atong unsa man diha, atong mga anak, atong pamilya, unsa may gulayat na to maka-overcome ta tungod sa dihog sa Ginoo. Like David, si David igsoon dili unta angay makadaog, bata pa kayo. But David won the battle against Goliath because of God's anointing nga naa niya. Amen. Dili nato isgutan tong si David igsoon nga nakasaog adultery. Yes, ilhanan sa ni, usa lang sa ni sa pahinumdom na to nga bisag unsa na to ka-anointed. Wa tay kumpiyansa. Si David anointed, a man after God's own heart. Natinta lagi og adultery. Kumpiyansa man siya kay ato nga time. Di ba atong i-recap lang no? Kay para dili pud ta maging kampante kay anointed ta ba. Bisag unsa na to ka-anointed. Paminaw mo mga dinihugan. Way kumpiyansa gyapon. That time igsoon mao to kung imong i-recap ang story sa Samuel. Katonda nga time si David igsoon ang mga hari makigubat, tigpanulong daw to gubat to. Ato nga time apan si David wa ning apel sa gubat. Si David nang relax, nagkumpensa. Si David nagpabilin. Ang iyang gibuhat imbis makigubat siya, nagpasupaso ra siya sa palasyo ug nakakita siya babae nga kaluyahon niya naligo, naghubo. Biti si David. No? Si David anointed pero napakyas siya. Nagkumpiyansa man siya. Dapat ta og nakigubat pa siya to, nabisi pa siya to sa ministry, nabisi pa siya to sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Posible nga way higayon to makakita siya tong naligo dito kay kung nakigubat pa si David ato, wala siya tong time sa palasyo nagpaso-paso, di siya kakitag babae naligo. Mao na pagdasig sa nako ninyo mga dinihugan, ayaw mo pagkumpiyansa, ayaw ibakante ang iyong panahon kung dili dapat busy ta kanunay sa mga buluhaton sa Ginoo. Busy ta kanunay sa pagpagamit sa Ginoo. Kabantay mo nako. Nga kada tao dinigtan-aw niyo sa mabungahong Kristohanon na napo ko iisayin nga mga godly words, mga reels, mga videos nga pangginoo. Busy kay ko. Kay nga naman once busy ta sa buluton sa Ginoo, wala tay panahon mo entertain sa mga offer sa yawa. Busy man ka. Pwede day duha imong lawas. At the same time tanaw ka din no. Naka-focus ka sa buluton sa Ginoo. Ma-enjoy ka, malingaw ka.
Murag imong gihimong kalipay, gihimong lingaw, kalingawan nimo ba o di kalingawan? Gihimo nimong yes, let's say kalipay gid nimo. Ang source sa imong kalipay, ang presence ni Lord, mao na nga mabisi ka. Wa kay panahon atong mga mga kalibutanong butang. Ana ra usa sa sikreto na kuna. Amen. Ana na mga igsoon, no? So again, igsoon, si David dinihugan. Daghang mga battles nga gidaog ni David kay dinihugan siya. Apan dihay time nga nabagsak si David kay nagkumpiyansa sa diya. So buto sabot mga igsoon, bisan unsa na to ka dinihugan kay naglipay-lipay mo dihang uban kay ingani day sikreto sa anointing, ingani day nga i-maintain ang anointing. Yes, nakabalo na mo, pero ayaw gyapon kumpiyansa. Guard your heart. Amen. Ayaw kumpiyansa, ayaw ayaw pabakante. Kay once bakante ta, gaytagaan na tug higayon ang yawa. Bisag unsa ta ka dinihugan. Amen. So again, igsoon, balik ta. Last time. Sikreto, requirements para mahimo tang anointed or dinihugan. Kinahanglan masinugtanon ta sa Ginoo. Kinahanglan matinud-anon ta. Bisag unsay isugo sa Ginoo nato tumana. Mao nay requirements igsoon sa dihog sa Ginoo. Kung imo na nang makuha ang dihog sa Ginoo, pabilin sa pagkamatinud-anon, pabilin sa pagkamaynadlukon, pabilin sa pagka-faithful ni Lord, pabilin sa pagka-honest ni Lord, bisan walay nakakita nimo, bisan ikaw na lang usa, pabilin nga matinud-anon ka sa Ginoo. That way, imong gi-maintain ang dihog sa Ginoo nga naa nimo. Aside nga imong gi-maintain as the days goes by, so nga imo nang gihimo imong lifestyle, imong personal devotion, mag-anam pa jud nagka-level up ang dihog sa Ginoo nga naa nimo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word, for reminding us, Lord God, this morning about the importance of anointing and how do we maintain, how can we maintain that anointing imong gihatag kanamo, Lord God. Lord, we can live without your anointing. And we cannot overcome all the works of the darkness, all of our struggles, our battles every day without your anointing. So Lord God, dili mi gusto nga maparehang sa all nga mo hawa ang Holy Spirit niya, ang anointing, kay ning disobey. Tabangi mi, Lord God. I pray to all of the viewers right now who are listening. Lord, tabangi mi nga mahimo ming matinud-anon kanunay nimo. Kay ang kalibutan karon grabe kadangog kalisod. Kadautan. Di lalim musunod nimo nga matinud-anon. But if you are with us, uban sa imong grasya, makaya na mo. Like Paul, ingon siya, I can do all things through Christ. So tabangi mi Ginoo kay ikaw ra gyud ang among gisaligan, ang tanan grasya ra gyud nimo. Salamat Lord nga imo ming gipainumduman sa kaimportante sa dihog. Kay kung wala ang imong dihog, dili mi mahimong epektibo ng Kristohanon. Dili mi makabarog sa lain-laing mga higante kung walay dihog. Kung wala ang dihog nimo, yanu-yanuhon remis demonyo, Ginoo. Mao nang salamat kayo sa imong pagpahinumdum kanamo, Ginoo, nga importante di ang dihog. Ug labaw sa tanan, himo aming may nadloko nimo kanunay. Himo aming masinugtanon kanimo kanunay kay mao nay requirements sa imong anointing. And Lord God, I pray nga kamausad mi mo maintain, Ginoo. Pabilin, padayon mi nga masinugtanon, matinud-anon, honest kanimo. Because that's in that way, ma-maintain na mo ang dihog nga gikan kanimo, Ginoo. Salamat kayo, Lord God. I pray that you allow your Holy Spirit to always remind us with this message, Lord God. Ka-importante kayo ang anointing. Importante kayo ang dihog, Ginoo. Sa matag-usa na mo kakinabuhi, Ginoo. Thank you, Lord. Salamat. And this time, Lord, I continue to pray to all of the viewers, listeners this time. Father God, you know them. Wala ko kailan nila. Wala sad ko kabalo sa ilang status, sa ilang kinabuhi, kung unsa ang ilang relasyon kanimo. But Lord, right now I speak blessing for them in Jesus' name. I speak life. I speak financial breakthrough in Jesus' name. I speak open doors to those people, mga kanakan, Ginoo, nga nangitag trabaho, opportunity nga makahatag trabaho, makabaton silang trabaho. I speak blessing, breakthrough sa tanang mga negosyante. I speak prosperity, pag-uswag, paglambo, pag-asenso sa pangalan ni Jesus. Himuha silang matinud-anon, Ginoo, knowing that you are the source of the blessing. And I speak deliverance sa tanang mga gapos karon sa kaaway, sa tanang mga lulong sa mga any addiction na wala mag-glorify si Lord. I speak deliverance in Jesus' name. Sa tanan nga mga nag-ampog kaluwasan sa ilang pamilya, I speak salvation.
to their whole family in Jesus name. Sa tanang mga na-depress karon, nagkagubot ang una-una, I speak peace, I speak hope sa tanang mga hopeless, Ginoo. Ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing karon in Jesus name. And I speak healing sa tanan nga naay balatian karon sa physical. Pinagi sa imong labod, Ginoo, walay balatian nga dili maayo. I speak healing in physical and emotional in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Thank you, Lord. Salamat kaayo, Ginoo. And also I pray right now sa tanang nagtan-aw karon nga mingkang-ana sa pagpangalagad kanimo, nag-dry na irang relasyon nimo. I pray, Lord God, nga ma-restore ang ilang first love, ma-renew ang ilang first love, Lord God. Tabangi sila, Ginoo. In Jesus name. Mubalik ilang kauhaw o kagutom sa imong pulong, sa imong presensya, Ginoo. In Jesus name. Thank you, Lord God. And this time, Lord God, among dawaton, ang kadaugan, ang panalangin, ang milagro, gikan kanimo. Amo kining gidawat karon uban sa pagtuo. Himo alamang ning kasaligan, himo alamang ning kapiyalan. Mao kining among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipangayo kanimo, gipasalamatan, ug among gisilyuhan pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. That's all for this morning. Hallelujah. Sakto, alas 9 fasting. Sakto na. Okay. See you next time, brothers and sisters in Christ. And don't forget, sa wala pa mag-subscribe sa itong YouTube channel, free to subscribe. Ang atuang link nasa caption ng live. I-click ninyo, subscribe. Free ra na sa Igsoon unya. Kaya ako maning i-download karon after ani, kaya kung i-upload dito kay mawala ra maguni in 30 days, no? So sayang ang mensahe sa Ginoo. So again, that's all for this morning. Hallelujah. I pray and I always declare that today is gonna be a blessed day, a fruitful day, a victorious day. All the works of our hands, i-bless ni Lord in Jesus' mighty name. Praying for God's protection, God's favor, labi na sa mga OFW in Jesus' mighty name. Amen. So, see you next time, mga igsoon. Ampo, kanunay, amping, abante. To God be all the glory. Way sa payan, kanunay, brother, biyoy, litran, God bless. Kita da puhon, igsoon. Praise the Lord, hallelujah. God bless, keep safe, everyone. And again, before I end this, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless sila. Amen. Thank you. God bless everyone. See you next time.